Sa atong hugna karon sa mag-uban kita, mangadto kita sa usa sa labing malambuong syudad sa amihanang bahin sa Sugbo. Kini aron mukuyog kanila sa pagsaulog sa kapistahan sa ilang mahal na patron nga si Senyor San Vicente Ferrer. Ug atong saksihan ang tinuig nila nga Sugbugo Pintos Festival. Dali na! Mag-uban kita sa masidlakong syudad sa Bugo. Ang malambuong syudad sa Bugo gipanganlan gikan sa kahoy nga bugo nga abunda sa ilang lugar. Gani baguhay lang kini nga gideklarar nga drug-free city ug kini ang labing una sa tibuok Central Visayas. Dini sa mauswagong syudad sa Bugo, usa sa ilang gipasigarbo ang inila og lamiang delikasi ang pintos. Ang pintos usa ka delikasi nga gama gikan sa mais uban sa mga sangkap niining nga asukar, lubi, gatas, mantikilya ug uban pa. Mahimo nimong pilian ang tulo ka mga flavors, ang cheese, buko ug chocolate. Tungod sa pagkain nila sa Pintos, natawo o gisaulog nila ang tinuig nga Sugbugo Pintos Festival nga kabahin na sa ilang usa ka semana nga pagsaulog sa kapiyastahan. Og kini mao ang mabulokon nga talan-awon sa gipahigayon nga 2017 Sugbugo Pintos Festival. Syagit na, sayaw na og sulbong pa. Matag indak sa sayaw sa mga partisipante, ilang gipakita ang magarbuhong kultura o bililhong kabilin sa mga buguhanon nga nihulma sa ilang mauswagong syudad. Sa pasundayag makita nimo ang pagkamainampuon o gipakita ang kadasig sa mga buguhanon pinaagi sa ilang malipayon nga pag-indak, agig pasalamat sa mga grasya nga ilang nadawat. O kining maayo nilang kinaiya mao'y naghatag nila og kusog batok sa bisan unsa nga pagsuway sa kalisdanan. Indot kayo nga ipakita nato sa history of the city of Bugo. Ang ako lang, I'm very happy. We are very proud nga nahitabo ni kining we can celebrate kining ato ang Pintos Festival. Unya, naagyon din ang ato inahan sa province of Cebu si Ma'am Agnes Magpali. For us, mga residente sa kalungsuran o kasyudad, to tell our story, to tell our beautiful story, to sell our products, to be proud of the place. Kay kanang gitawag na to pride of place, importante kayo kana. Akong ideklarar, magpadayon pagsulbong ang Bugo. O dili gayon kita muhunong, kay anaa ang lalawigan sa Cebu, anaa ang inyong provincial government behind your officials. Og mao kini ang mga mananaog sa Sugbugo Pintos Festival karong tuiga. Padayon Bugo sa pagsulbong, kini si Sam Monte Carlo alang sa Mag-uban Kita.